if you have your Bible, praise God, dili ko palya sa uban nga magwawali nga mag-ingon taas ko magwali nga mahuman o 2 ka oras. Praise God, nagadepende ta sa paglihok sa atong buhi nga Dios. Kaya nga naman, ang uban gitagbo na sa devotion. Ang uban naglihok na sa Sunday school. Ang uban gitagbo na usab sa mga pagdaig. O walay rason usab nga dili tagbuon sa Dios sa atong pagwali mga kaibigan. Praise God, in the book of Acts, chapter 10, verse 1 to 4. Praise God, hallelujah. Nagaingon ang pulong sa atong buhi nga Dios. Og dito sa Cesarea may usa ka lalaki nga ginganlan si Cornelio, nga kapitan sa kasundaluhan, nga gitawag nga panon sa Italyahanon. Siya may usa ka taong masimbahon og uban sa tibok niyang panimalay. Siya mahadlokon sa Dios, naghatag og daghang limos ngadto sa mga tawo og nag-ambok kanunay sa Dios. Og sa may ikatulo antak nga sa hapon iyang nakita sa tinaw gayon diha sa panan-awon ang usa ka manulunda sa Dios nga misulod og miyon kaniya Cornelio, og siya mitutok kaniya uban sa kalisang og miingon, unsa man unta, Senyor? Og siya mitubag kaniya, ang imong mga pag-ampo o ang imong panlimos misulbong sa itaas ang imong handumanan diha sa atubangan sa atong buhi nga Dios. Praise God. In the book of Mark, chapter 4, verse 39. Nagaingon ang pulong sa atong buhi nga Dios. Praise God, 37 to 41. O unya miabot ang usa ka makusog nga unos ug ang mga balod mitabon sa sakayan nga tungod niya na ang sakayan na nagkapuno na sa tubig. Apan siya dito sa ulin nakatulog nga nag-ulan og siya gipukaw nila nga nag-ingon, magtutudlo. Wala ka ba lang magpakabana nga mga lumos kita. Og siya nagmata og iyang gibadlong ang hangin ug mingon siya sa langaw, hilom, hunong og ang hangin milunay ug miabot ang dakong kalinaw. Og siya mingon kanila, nganong nalisang man kamo? Wala pa kamoy pagsalig? Og giabot sila dakong kahadlok og nag-ingon, ang usa ug usa kinsa man di ay kini siya nga bisan pa ang hangin ug ang langaw mapatuuman kaniya. Praise God. Dugang panalangin sa pulong sa atong buhi nga Dios. Kung ginayo Pastor Jerry mag-pray. Praise God. Dalay kung ka o Diyos sa walay katapusan. Yes, Lord. Hanap ka Diyos, milagroso ka nga Diyos. Bisa sa hangin o bagyo kaya mo Ginoo pa. Dalay kung sa akin nag-pray. Lord, dihuki mo po sa lahat gamita sa Ginoo. Ikaw hatag ko lang ito kaalam mo Diyos. Ikaw gamita sa mga mouthpiece Ginoo Diyos. Sa imong mga pulong sa ako ka lang Diyos. Nagano kami karibaw Diyos. Ikaw atak po sa spiritual na kanungan. Dalay kung ka in Jesus' name we pray. Amen. Amen. Praise the Lord. Ato daw dayigon og pagasimbahon ng aton. Hallelujah! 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 Glory to the name of Jesus. Praise God. Pwede na kamo magalingkod mga kaigsunan. Dalon ko kamo sa topiko na gauluhan, the importance of prayer during the storm. Amen. Praise God, hallelujah. Ang pagkamahimdanon sa atong mga pag-ampo panahon sa bagyo. Praise God, when it comes to prayer, mga kaigsunan, it is our communication to God. No? Hallelujah. By this, mga kaigsunan, diya nato isumbong ang atong mga kapagyasan. Pinaagi sa atong mga pag-ampo, pwede natong dayigon ang atong buhi nga Diyos.
Diya sa atong mga pag-ampo, pwede natong pasalamatan ang atong buhay nga Diyos. Ug labaw sa kan, pwede tang magapangayo sa atong mga pagpinanglan. Diya, ngadto kaniya mga kaigsunan. In prayer, mga kaigsunan, a simple definition, it is our conversation with God, our Lord and Creator, mga kaigsunan. Yet this is a pinaka-importante mga kaigsunan na kailangan nato og disiplina apan pinakabalisod gayud nga himuon. Amen ba? Praise God. Ang talang magayon og amen. Amen. Hallelujah. Praise God. When we pray mga kaigsunan, atong gina-establish ang atong relationship ngadto sa atong buhi nga Dios. Praise God. Hallelujah. Gani man sa ato ang relation, nilabi na kung ang atong partner nasa layo. Pag wala na gani mga communication, mga kaigsunan, pag maghinay-hinay na ang pag-istorya nato, praise God, hallelujah, mawala ang atong connection ngadto sa atong mga partner, mausap ang atong, praise God, connection diya sa atong buhay na Diyos. Nga naman ang kalibutan karon gina-establish kayo ang tanan nga gadget para sa communication. Every year, nag-upgrade ang atong mga cellphone. Para gayon, mas maayo ang atong communication sa atong mga kahigalaan. Praise God, hallelujah. Kani atong cellphone, tawag lang karon, pwede na nimong i-live ang tanan nimong gustong mahitabo. Amen. Praise God, nga naman, kay para maging maayo lang ang atong relationship, ang atong communication, mausap mga kaigsunan, ang atong prayer, kailangan nato i-establish. Kaya mo ni ang pinaka-best na communication diya sa atong buhay nga Diyos. Praise God, ato daw daigon ng pagkasimbahon ng atong buhay. Praise God. Kinsa man si Cornelius, he was a Roman centurion. Nahimo siyang commander mga kaigsunan, nagadumala sa 100 men diha sa lugar sa Israel, mga kaigsunan. Kaninga panahon is a Roman Empire. But Cornelius is a first Gentile converted to Christian faith, mga kaigsunan. Hallelujah. Gani man ang iyang mga pag-ampo ug ang iyang paghatag og libos, nahimong mahinungdanon diya sa atong buhi nga Dios. Praise God. Hallelujah. O diya sa iyang pagtigsindurot sa atong buhay nga Diyos, mga kaigsunan, diya sa iyang mga prayer, adunay mga vision nga gipadala ang Diyos sa iyang kinabuhi. Praise God. O adunay implicit instruction or konkreto nga instruction, mga kaigsunan. Praise God. Hallelujah. Nga sa diin niya pwedeng pangitaon ang alagad sa atong buhay nga Diyos. Praise God. Ato daw daigon ng pagkasimbahon ang atong buhay nga Diyos. Diha sa atong pag-ampo, aduna kayo'y mag-aapir na mga pananawon na mahimo natong giya kung asa ta padulong, mga kaigsunan. Praise God, hallelujah. Naigipadala ang Diyos nga manulunda, mga kaigsunan. This is a great example, mga kaigsunan. This is a clear example nga ang mga manulunda dili makahimo sa mga pagwalig sa panahon sa dispensasyon. Praise God, hallelujah. Dili sila makabati sa kalipay nga sama sa imong nabatyagan sa diha nga pasayloon sa Dios ang imong masala. Praise God, hallelujah. Praise God. Ang manulunda, mga kaigsunan, wala na baptize in Jesus name. Wala sila nakabatyag og Holy Ghost, mga kaigsunan. Nganong mahimdanon gayon ang tao kay gusto sa Dios nga aduna gayon fellowship ngadto sa mga tao. Naghimo siya, mga kaigsunan, kung atong tanawon ang 1,000 katuig usa lang kaadlaw sa atong buhi nga Dios. Nag-render sa og taas nga panahon para sa mga butang nga iyang gihimo ug usa na diha ang tao. Gihimo na niya tanan, mga kaigsunan. Praise God. Naghimo siya og mga kahayupan. Siguro maistorya niya sa dali lang nga panahon ang mga hayop. No, iya lang maistorya, pero iba gyud ang response sa tao, mga kaigsunan. Mo nang mahirungdanon ang atong kinabuhi
diha sa atong buhi nga Diyos. Kay kitagaan ngayon taniyang panahon mga kaigsunan. Hallelujah, dako nga panahon para ato siyang madaig o mapasalamatan. Praise God, hallelujah. Kita nga mga UPC mga kaigsunan in terms of pagdaig, grabe padaigon sa atong buhi. Halos dili na mo undan mga kaigsunan. Panahon sa mga camp meeting, panahon sa mga conference, hallelujah, panahon sa Pentecost Sunday. Grabe padaigon ang mga UPC mga kaigsunan, mulukso, musayaw para sa pagdaig sa atong buhi nga Diyos. Pero kumusta man ang atong mga pag-ampo diha sa atong buhi nga Diyos. Praise God, ato daw daigon o pagkasimbaho ng atong buhi. Hallelujah, hallelujah. Usahay mo spenta humanagani ang serbisyo pero aduna pa'y mga pagdaig nga grabe kataas nga mga pagdaig mga kaigsunan. Dili man ta against ni anak. Kay part na sa ato ang worship mga kaigsunan, part na sa ato ang praise God paghimaya diya sa atong buhi nga Dios. Apan dako natong tagaan kung unsa man kadugay ang atong mga pagdaig, mausap kadugay ang atong mga pag-ampo diha sa atong buhi nga Dios. Praise God, nag-school ng atong Sunday school gay na mga kaigsunan. 1 minute usahay mo iunatal. Lord, in Jesus' name, Amen. Praise God. Salamat, Ginoo. Ikaw na nakabalo ni Amen. Praise God. Hallelujah. Mo na mga kaigsunan, matingala ka. Gamay lang nga pagsulay. Gamay lang nga pagkuso-kuso sa mga katawhan sa Diyos. Maghinay-hinay nagkawala. Praise God nga naman. Hallelujah. Kay kulang sa mga pag-ampo. Dili gusto o correction ni pastor. Dili lang gani mapansin mga kaigsunan sa mga elders. Praise God, mangluod na dayon. Nga gani man sa buluhaton, dili gusto og devotion. Dili gusto og Sunday school. Gusto lang niya mga kaigsunan Sunday service. Praise and worship service na lang diretso mga kaigsunan. Praise God, dili pa gani mahuman ang praise and worship. Dili pa gani mag-closing prayer. Nag-una na gawas, nag-prewilling na. Praise God, hallelujah. Muna mga kaigsunan sa diya nga mga lagad ta, magasunod ta ni ini nga iglesia. Tagaan kayo natong dakong panahon ang atong mga pagdaig o pagpasalamat diya sa atong buhay. Kaya nga naman mga kaigsunan, wala yun gikulangan sa Diyos ang atong kinabuhi. Wala yun siya mga kaigsunan sa diya nga magaduol ta sa atong buhay nga Diyos. Wala niya gihikaw ka nato ang atong mga pagpanginahanglan mga kaigsunan. Hallelujah, hallelujah. Nagaingon siya, a prayerful Christian is a powerful Christian. Praise God, hallelujah. Muna mausahay mga tingala ta mga kaigsunan diha sa church during Sunday, grabe ang revival. Grabe mga kaigsunan ang paghilak. Pero pagawas na gani sa iglesia, Lunes to Saturday, dili na po nimo makita ang iyang kinabuhi nga kahimbayaan diya sa atong buhi nga Diyos. Nga naman mga kaigsunan, kay gibisitahan lamang siya sa balaang espiritu. Iba na tong espiritu nga magapuyo gayon sa atong kasing-kasing. Kaya nagapamunga kini mga kaigsunan, peace, long suffering. Gani man mga kaigsunan, long suffering, aduna kayo patient. Aduna kayo paghulat. Muna mga kaigsunan, tagaan yun nato dakong pagtagad ang atong pagsunod sa iglesia mga kaigsunan. Hallelujah! Praise God, wala ta nangalagad sa Diyos para maluwas. Kumbinsido ba mo na anak? Nangalagad ta sa Diyos kay luwas na ta. Praise God, nagaingon ang maong awit, mudagan-dagan ko kay luwas na ko. Praise God, hallelujah, naata karon din nga iglesia tungod kay mga hiluwas ta sa atong buhay na Diyos. Ato daw naigon ang pagasimbaho ng atong buhay na Diyos. Praise God, hallelujah, hallelujah. Praise God, hallelujah. Mo na mga kaigsunan, mga young people. Praise God, atong lang usahay matagaan o pagtagad ang atong mga pagdaig. Pero ang atong mga prayer nga pinaka the best nga communication diha sa atong buhi nga Diyos mga kaigsunan, usahay dili nato matagaan o pagtagad.
Kung anong nakita mga kaigsunan sa kinabuhi ni Cornelius, dili basta-basta magdumala og 100 men mga kaigsunan, nagkanaiya-iya ng mga behavior. Pero mga kaigsunan, gani man ang pag-ampo ni Cornelius, mahinungdanon diya sa atong buhi ng Diyos. Praise God kani ato mga kaigsunan. Hallelujah. Dugay na tang gipanalanginan sa atong buhi ng Diyos. Tungod sa atong mga pag-ampo. Pero ayaw kumpiyansa, ayaw pagpasigabos sa imong panalangin nga nadawakan karon kay base mga pag-ampo pa sa imong mga ginikanan. Praise God, ato daw daigon ng pagasimbahan ng atong buhi. Praise God is the best way sa ako ang kinabuhi mga kaigsunan. Tinuod na kahuman ko sa akong pag-eskwela, sa akong pagpaningkamot mga kaigsunan. Pero grabe ang milagro sa Diyos sa among mga kinabuhi tungod sa mga pag-ampo. Tinuod tong ingon ni Pastor gay na mga kaigsunan, sa wala patay kwarta, sa panahon sa mga balatian, ang atong ginagamit, walay lain ang atong neology. Ang atong mga tuhod mga kaigsunan, ang atong mga neology, walay pagkaundang na pagka-eskwela mga kaigsunan. Samtang nagapangalagad pata diya sa atong buhi. Panahon sa mga balatian, panahon sa kawaladon, nagapray ta mga kaigsunan. Pero karon panahon sa mga balatian tungod kay naatay mga insurance mga kaigsunan, libre sa hospital. Dili na ta makapray, pre-willing na dayon sa kaisakyanan at hospital. Praise God, hallelujah. Go. Sa gigon sa atong pastora, ang labawng doktor mao ang atong buhi nga Diyos. Ang atong mga balatian mga kaigsunan na ayon na sa labot sa atong buhi nga Diyos. Hallelujah, hallelujah. Gani man si Cornelius ang iya mapag-ampo, naabot sa atong buhi nga Diyos sa diyang wala pa siya naluwas. How much more kita mga kaigsunan nga ato nang nailan ang atong buhi nga Diyos. Hallelujah, hallelujah sa kinabuhi ni Samson. Sa dihang napindi siya mga kaigsunan. Praise God, hallelujah. Nag-pray siya tunga. Sa kaaway niya mga kaigsunan, nag-pray siya sa atong buhi nga Diyos. Na Lord, hallelujah, ibalik nimo ang akong puso. Sa panahon usahay sa atong mga prayer, adunay mga pag-BI-BI. Praise God, adunay mga pag-disturbo mga kaigsunan sa panahon sa atong mga pag-prayer. Praise God, diha sa kinabuhi ni Samson, sa diha nag-pray siya in the midst of his enemy mga kaigsunan. Sa diha-diha dayon, gipaabot sa Diyos ang iyang himaya, ang iyang grasya mga kaigsunan, o gibalik niya ang kusog ni Samson. O sa walay paglangan mga kaigsunan, daghan ang napukan. Praise God, daghan ang napatay sa katunga panahon tungod kay giguba sa Diyos ang maong panagkatigo mga kaigsunan. Mas daghan pa napatay si Samson mga kaigsunan katong makusganon pa sa og sa katunga panahon. Amen. Praise God, sa kinabuhi ni Job, di-restore sa Ginoo ang tanan nga nawala ngadto kaniya mga kaigsunan. Yes, hallelujah. In Job's 42:10 and he restored Job's losses when he prayed for his friend. Indeed, the Lord gave Job twice as much as he had before. Yeah. Praise God, hallelujah. Diya siya mapag-ampo mga kaigsunan sa iyang pagpangalagad sa atong buhi nga Diyos. Mismo ang iyang mahigala, Lord. Nag-iyon na kay Job, Job, yay na ang imong Ginoo. Pero mga kaigsunan, ang gihimo ni Job, iyang gipray ang iyang mahigala. Usahay sa atong mga pagpangalagad, usahay ang number 1 yun nato nga murag palas-anon. Dili ang atong pamilya, kung dili ang atong mahigala sa gawas. Praise God, sa akong pinabuhi mga kaigsunan, nakaagi mong putag sagoy-sagoy. Kung sa diha nga nalagad ko sa atong buhi nga Diyos, di abot yun sa punto nga daw bubuan dito ilimnon. Kung isantop sa akong huna-huna, nga kung bubuan na gito ani karon, kay higala na ko siya, sumpagon ginako ni.
Kay, niagi man ko sila. Nya, pastor, pero mapay pa sugod na to. Sa pagpangalagad mga kaigsunan. Muna ang atong bottleneck sa pagpangalagad sa atong buhay nga Diyos, dili ang atong pamilya, kung dili usahay ang atong mga higala. Nga naman mga kaigsunan, hadlok ta nga pagkatamayon, labinag na atay mga utang na loob. Hadlok ta mga kaigsunan nga tamayon ta sa atong higala. Kay usually mga kaigsunan, sa atong kinabuhi, mas gamay ang atong spend nga panahon sa atong pamilya. Mas dako ang atong panahon sa atong trabaho o sa atong mga higala. Praise God, hallelujah. Praise God, after Job, mga kaigsunan nga gipanalanginan sa atong buhi nga Diyos. Nga gidubli sa Diyos ang iyang panalangin, mga kaigsunan. Hallelujah, di wala lang na human ngadto kaniya, nagaabot ngadto sa iyang mga henerasyon. Praise God, hallelujah, mo nang pinaka-the best mga kaigsunan sa diha nga nangalagad ta sa atong buhi nga Diyos. Tingali man dili pa ikaw karon ang makadawat sa panalangin, kundili ang imong mga kanakan o ang imong kaapuhan, apan maga-enjoy ka sa paglantaw sa panalangin sa Diyos sa ilang kinabuhi. Praise God, hallelujah. Sa among mga kinabuhi, mga kaigsunan, nagkitaan magina Pastor Jing ang among balay ubos sa simbahan, Pastor Brother Don. Praise God, kung nakita ninyo itong karaan nga balay, mo na among balay sa una. Panahon sa kabuntagon, nagadebosyon ang akong mga ginikanan, ang akong trabaho sa kungan ako, ang akong dalungan. Dili ko gusto mamatik sa ilang mga prayer. Pero bisan unsaon na akong sakong mga kaigsunan, mununod gayon ang mga pag-ambok sa among mga ginikanan. Praise God, hallelujah. Kung kalisod, istoryahan mga kaigsunan, grabe ang kalisod, ang kinilis. Wala kayo, swerte ka kung maarkinahan sa doon ang imuhang yuta. Pero kung dili mga kaigsunan, agigit kang kalisod. Ang among pagkaon balangoy, ang among sudaan pinya, kay tungod sa kalapat sa kapinyahan. Praise God, naisaging sudaan yapon pinya. Pero wala nag-undan og mga pag-ampo ang akong mga ginikanan. Praise God, grabe mga kaigsunan. I remember sa diha nga nag-eskwela ko, praise God, duha sa akong ginikanan, nagkarga mig uling. Wala halos sa tibok